kasayuran pinadailang dali ra kay mahibawan. Doon sa kasayuran gitaguan, gilumluman ang ayang kuykuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Dunay barko sa Subo nga gireklamuhan kay ang mga biyahe labihan kuno kalangan. Dunay schedule kanu sa modunggo sa pantalan, maabtan jud kuno 2-3 ka oras mag-utaw-utaw pa sa kadagatan. No nangutana ang mga pasahero, unsa may nahitabo ining maong barko? Usa ni labing karaan nga kompanya dinhi sa Subo, dili ni maayo kaniadto pa ang ilang serbisyo, pero ni samot kuno pagbahar karon ang ilang bolilyaso. Ang ilang gipangutana ang tag-iya, usa man is labing visible nga negosyante dinhi sa tua, usa ni mga labing hambugirong negosyantiha, makay nimo pagawal sa mga sakop sa media na unsa man ang barko niya. Atong nahibaw-an kining mao mga negosyante ganahan kay mo baiid sa mga politiko. Suod kay sa mga dagko nga mga opisyal sa gobyerno. Nahibaw tingali nga mosalir, mudako ang chances nga mo lambo ang iyang negosyo kung doon na siya mga gamhanan nga mga padrino. In fact, ang atong nahibawan, doon na kuno'y usa ka lokal nga opisyal din sa atong nataran nga hapit kada adlaw niyang duawon sa buhatan. Ang uban ko ng mga bisita, mura og wa na ganahi ining opisyala, pero kining maong negosyante, loyal kayo sa iyang higala, hapit kada buntag sila nga mag-istorya. Bisang unsa la istoryahan, perti nakuha sa ilang katawa, basta suod kuno kay ni silang duha. Sus, pero bago na suspenso man kining opisyala. Wa na. Di na siya kaduaw sa opisina. Kay ang napuli, di man niya higala. Pero di tele mo rason nga nga ang iyang negosyo na luya. Pero kining iyang barko sa una gireklamuhan na. Mao ni mga barko gipasanginlan nga perting hugawa. Mao ni mga barko gipasanginlan nga mahal kay kantina. Times 2, times 3 kuno ang presyo ng mga noodles o mga sardinas o ubang mga baligya nila. Labi na ka ng ilang mga chicheria na maura ito masima-simas mga pasayro samtang naglawig ang barko nila. So, mo ni reklamo sa mga pasayro. Ang schedule unta sa ilang mga barko, moabot na din sa atong pantalan sa Subo, alas 5 sa buntag nga sayo, sus alas 9, usahay. Hapit ng udto. Malangay kuno in taon sila pag-ayo. Maluoy kuno sila sa ilang kaugalingon, samtang magaduol na sa pantalan nga Subuanon, malabyan na sila ang mga gagmay kay nga mga sakayan sa mga mangingisda. Mura in taon kuno ang ilang paglawig, hilabihan ka biya. Noon sanan, kini maong barko napasagdan sa negosyante kining iyang negosyo or wa na rin siya magtarong pagpalambo siya ang serbisyo kay ang ginansya na lang mo iyang gisiguro. Wa siya ka-realize nga kung dili niya tarungon kining negosyo ha, biyaan siya sa mga pasayro o mga suki ining mga barko nila kung sa may kitaon sa iyang kumpanya. Lain pag yun nga reputation ining kumpanya ha, ambot reflection bang sa tag-iya. Doon ako no'y kanamang umpadag mga kargamento sa barko nila. Labay-labayan kay pabor-pabor kuno ang sistema. Kinahanglan kuno ka muhatag diha sa mga personnel nila aron hatagan ka og tarima aron nga ang imong kargamento mao dihay mag-una. Siguro nga sa ilang biyahe makarga. Kung doon kuno kay dako-dako nga kargamento, kinahanglan ka og forklift aron nga mapahimutang na daan padung sa barko. Kung ang forklift driver di kuno nimo bayran, ang imong kargamento iyarang labay-labayan. Bisag unsaon kuno nimo ba og pasabot nga dinalian kay mobiya na ang truck nga gikargahan, labay-labayan lang ang imong kargamento diya sa pantalan. Sus, 100 pesos ra bagi kuno ang ihatag sa driver sa forklift kining maong kompanya. So unahon kuno sungkad ang imong kargamento, ipahimutang dayon nila. Kapait kung hapit tanang mga trabahante ining maong kompanya mo tuman lang sa mga trabaho nila kung doon na kay itunol nga specific nga kantidad sa kwarta tag 50 pesos tag manggatos ba naunsa naman ang tao ning kompanya ha mo ni values nga gitudlo sa ilang tag-iya mo ni ang ilang mga barko garon perti ng luya ha wa sa dili mahatagi og kwarta ang kapitan ining barko ha pagkapait ining negosyo ha.